Duha ka punto ang gipresentar ni Hesus sa atong ebanghelyo nga nag-describe sa iyang kaugalingon nga matud pa niya siya ang maayong magbalantay unya moagi gid siya sa pultahan. Ang daotang magbalantay mukatkat kuno sa kilid sa turel nya musod di moagi sa pultahan. Nya sa ikaduhang bahin niingon sad siya, ako mao ang pultahan. So siya ang moagis pultahan, siya sad ang pultahan. Kasabot mo na. Ngano man, naningon mo siya moagis pultahan, niya pagsunod, ingon siya, ako ang pultahan. Ang dili moagi nako kawatan. Lisod kayo no, ang pultahan moagi sa iyang kaugalingong para na nga tong pultahan diya ba? Lisod kayo kung kanang pultahan na moagi sad mo padong dire kalain na. Unsa man ni sakto kaning iyang gisulti o sayop? Ngano man mo magsigir man mo doko ato gisuwayan og pamalandong ba? Kay hasta ako galisod kog sabot. Nakang inyong sad nun tang tutukan og lain kayo. Ingon sad mo bahala ka di pader ngano ga analyze ka ana imo mamay lisod-lisoron. Galisod sad ko. Sa ako pamalandong lisura bitaw nung sa ni pa Brad Loloy Bright man niya siya lang tingalian nga to pa explain no. Ang pag-ingon niya nga moagi ko sa pultahan unya ang kay maayo kong magbalantay ang akong ubos nga pagsabot ani nga ang pultahan mao ang balaod sa iyang amahan. Pasabot mosulod siya, motuman siya sa kasuguan sa amahan, unsaon pag-atiman ang katawhan. Kay siya man maoy nagpakatao nga Dios, ang anak sa Dios. Mutuman siya unsay isulti sa amahan. Ang kay ang pultahan dili man ni kanang ingon ana ba nga space or place. Ang pultahan mao ang pulong sa Dios, sugo sa Dios. Nga kinsa tong mutuman ani mahiusa sa Dios og makahimo sad siya mga buhat nga Diosnon. Amo na ang iyang gipasabot ni claim si Jesus nga wa jud koy gibuhat nga anang mosupak sa kuan ba sugo moagi gyud ko sa rules sa akong amahan. Nya kinsa man ni ang balaod sa amahan? Siya sad ang balaod sa amahan kay siya man ang pulong nga nagpakatao. Ang balaod pulong man na. Nya siya man ang pulong nga nagpakatao, di siya sa diay mao ang atong sundon, ang atong paminaon. Nya kinsa tong di maminaw sa iyang gisulti, mga kawatan. Kasabot na mo? Kasabot yun mo kay kaning akong pagsabot binugo man di man siya taas kayo theology. Kasabot na mo ang pangutana karon unsa man mo? Moagi ba mo sa pultahan? Mutuman ba mo sa mga sugo o sa mga pulong ni Kristo? O kawatan mo? Unsa man mo? Kawatan mo o mutuman mo sa sugo ni Kristo? Kana, klaro hagtubag, kusga ko na ba? Tuman. Sa inyong pag-atiman sa inyong mga anak, kamong mga ginikanan, gisunod ba ninyo ang balaod ni Kristo? Gisunod wa. Wana sugo naging father sa duy mo gid na iya anaon din ta. Unsaon man din nato pag-analyze? Ako sa akong pagkapari, sa akong pagdala aning parokyaha, gasunod bakos balaod ni Kristo? Sa imong pagkaliktor, sa imong pagkaliminister, sa imong pagkasakristan, gasunod bakas balaod ni Kristo? Sa pagka-choir o uban pa, nagsunod bakas balaod ni Kristo? Kay daghan kaayo ang nag-serve dinhi sa simbahan, apil na ning nanagwali sa inyong atubangan nga ang gisunod ang balaod sa iyang kaugalingon. Gusto man ko magliktor, gusto man ko magliminister, gusto man ko magsakristan.
butan day ko nimo nga ako man ang katungod nga moalagad. Ang problema, gusto ba ang Ginoo nga himuon kang lektor? basig para ka kolektor, ano ba? Kolektor nya, maglektor gyud ka. Or basin sa mangmugos gyud ka nga mahimong kolektor, bisan og lektor unta ka. Ano? Basig namugos ra gyud ko nga mapari. Nang gusto lang gyud kong mapari ba? Pero ang Ginoo day, gusto day kong minyoon. Mo na pagkapari nako, sige lang kong panghilabot. Nga naman, kaya nga kung gasa, ang paghimo magbata. Di ko kapuyo sa celibacy, di ko kapuyo sa chastity na requirement sa pari. Kaya nga naman, ang gasa nako paghimo magbata, aporting daghanang bata nga tao hinuon. Ako pa'y muunay og bunyag. May ni, 2 in 1. Amahan pa, pari pa, blessingan na yun. Sakto ka na. Mas skandalize yun mo kung makahibaw mo ngayon anak ko. Ano? Nganong gaduda naman sad mo nako. Huwat lang mo. Basin pa di, buhato na nako. Pero mo lagi na. Unsa may mahitabo. Matod pa ni Kristo ang kawatan, mulaglag, mukawat, mutulis, mupatay. Pero ang tinuod nga magbalantay, muhatag og kinabuhing madagayaon. Sa unang pagbasa, si San Pedro mibarog nga ang Ginoo way gipili mga Hudiyo o mga pagano, basta mutuman sa iyang sugo, maminaw sa Espiritu Santo, gibubuan niya grasya. Pasabot lang ani ni Kristo o ni San Pedro nga basta maminaw tas Ginoo, grabe gyud kayo ang grasya ang moabot nato. Di ta kapugong magsigi ra gid ta og paambit sa grasya. Mo na kining atong tema nga gifted to give. Fitting gid ni para sa mga tinuod nga Katoliko. Kana bang makailadyod ka nga ikaw gigasahan niya manghatag yug ka. Di gyud ka magdinaw. Magsigi tag serve dinhi simbahan niya daw kay tastanan, particular kay tag kwarta, tulisan ta, kawatan ta. Kay nga naman kay kanang tulisan og kawatan ang gihunahuna ana kwarta. Beka mo karon nang nimba magyan mo din di mo daw og kwarta. Tubag mo diya. Dili mo masuko kung ang inyong kwarta kawaton. Sige, tubag. Di mo masuko kung ang inyong yuta kuhaan sa inyong silingan kay iyang angkunon. Ibalhin niya iyang kural, di mo masuko na. Kuan ragod mga 2 meters ragod ibalhin. Ang zaman, di mo masuko. Hoy, tubag. Na, sige lang mong tutok nako. Mao na si Maria gani agyag yung anak mo gikuha, wa man gyud suko. Di ba? Si Kristo gani iyag yung kinabuhi mo gikuha, gipasanginlan pa siya sala nga wa niya mabuhat, wa man gyud suko. Kay ngano man ang sugo sa amahan ayaw gyud mo kasuko. Si Kristo sa ningon kinsa tong masuko siyang isig katao ibanlod sa impyerno. Mo nang gibutangan tanyag sugo higugmaa imong kaaway aron di ka masuko. Inana nya inyo nang sundon. Wa gyud ninyo ikuan wa gyud response. Mura man kog nakigistorya kanang haya bas minatay. Ang patay sige na tong istorya wa gyud tingog. Gato bitang gahapon nga nagmisa ko, nya ningon dayon ko ang atong total nga gasto sa pista niabot og 1,918,000. Nya ang atong nadawat nga kaning donation 1,890,000. Na atay deficit nga 28,000. Ingon niko, kinsa niyo dinhi ang mutapar ana haron masirado. Wa gini isas kamot. Namo ko'y napasiplatan, arang-arang pagkabutang, pero wa gyud duko-duko lang.
Pagsakan ako sa akong kwarto karong gabi, pagbasa-basa na ako sa mga text, kaya na pa may mga almost 600 ka mga text messages akong basahon, nakabasa din kong text, Father, wa man kay ni isa atong imong gi masiyar nga deficit, ako nalay mo angkon ato. Pagmata na kurong buntag, wa na, gi-transfer na sa atong bank account, 28,000. O, pak. Sus. Pero wa na din sa ato, wa na tingali magsiging simba pres ninyo, nga muhago yun. Pero ni presentar din siya. Yan, ni masiyar sa kwato, ko challenge sa mga artists, kolori ng atong, anang sana carvings diha sa pultahan aron mo match siya sa kaning sa tay mo match ana sa stained glass, di ba naingon ka to? Doon na usa ditong ni presentar siyang number pero wala pa siya draft. Karon na touch pug ko kay naay artist nga PWD siya pa di man ko kaanha diha nya di asa kuslayo nga lugar, di ko kaanha sa imong parokya aron mo picture. Pero ako pa talented yung ko anang kuan kana ganing graphic artist yung ko kuhaon yung ko sa mga dagkong kompanya. So gusto ko mo share sa kong talent, picture lang pa derbi ipada nga rin ako kay mo share sa akong talent. PWD naghuna-huna sa siyang mo share nya dili magpabayad, dagko biya tagbayad ani nila kung pahimo ta nila ilang mga artworks kung kabayad ta pero mo share. Ikaw mo, naamoy talent pag color. Dati na watercolor dia, paghimo sa mug inyo, aron ipawda dire, aron matabangan ta unsa man ginindot na color diha, aron di sa ta magmahay ini color nato, di ba? Makatampo ba ang tanan? Naagyoy mo bati. Di lang kay daghan mo na congratulations sa kanabitang mo action dayon, mo act out dayon sa iyang pag-share. Og nabulahan kita ni ana mo kita sa dinhi sige sa tag-share. Karon umaabot na sad ang atong pista ni San Jose karong Mayo 1. Nagmeeting mi sa PPC o sa PFC unsay atong buhaton kay ang CBCP Catholic Bishops Conference of the Philippines mihangyo nga atong i-consecrate ang tanang tawo sa Pilipinas ngadto ni St. Joseph karong kaning Mayo 1. Gitawag na siya total consecration to St. Joseph. Sama nga mo consecrated ni Mama Mary sa atong simbahan sa Pilipinas, atos ang i-consecrate ngadto ni St. Joseph, the protector of the Holy Family. Nya kita may pamilya sa Ginoo. Unya unsa may itong buhaton ani? Naa na sa tay himuon nga sistema aron ang atong mga parishioners online o kanini ang territorial maka appeal sad maka-consecrate. So naatay triduo mass nga magsugod karong 28 hangtod sa 30 nya magsaulog tas pista. Ang detalye ani ako ladyang i-explain. Pero naningkamot nga si St. Joseph sa iyang pagkamanggihatagon siyang kaugalingon nga bisan ganig sakit na para niya ang pagdawat sa kamatuoran pero nituman sa Ginoo nga way gyoy problema ato unta sang masunod. Generous kay si St. Joseph nga nitabang sa plano sa Dios bisan sakit og insulto sa iyang pagkalalaki nga mga sawa si aning babae nga mabdos ng daan. Sakit gyud to pero iyang gihatag ang iyang generosity until namatay siya. Iya ginang gibarugan. Nga naman, because for God, not for myself. Og mao na hinungdan nga nakabuntog si St. Joseph sa yawa dinhis kalibutan. Si Mama Mary nakabuntog sad sa yawa tungod kay kuyog niya si St. Joseph. Og si Kristo milampos sa iyang misyon tungod kay kuyog niya ang iyang mga ginikanan nga si St. Joseph og si Mama Mary. Di ba? Nya kita, di ta mo kuyog nila. Makuyog mo dili. O mao na, kinahanglan sad ta nga maliwat nila. Kay nga naman miagi gid sila sa pultahan sa balaod sa Ginoo, wa gyud gisupak pirmi gyung motuman. Mo na iniguliros inyo, pamalandong mo.
inibuhat nimo, ipanglaban nimo, ing na dayon sugo baka nis Ginoo no. Ang mga laba ko, nga akong bana, sige man tog sit-sit na ko, nga ari na. Ngayon ka, ay sana manglaba pa ko. Ana, basin og mas kinahanglan to nga imong halog-halogon imong bana didto kaysa imong kusok-kusoon ang labhanan. Kadto sa kusok-kuso kay ug di ka mo kusok-kuso ato basig ato tumutek sa silingan. I am lonely, I am rejected. Ana ba? Wa gid ipansin ako. Nya mingon sa tong silingan nga yang gitiksan nga mubo kay short, mingon sad nga ano magantos man kanang tao nga insensitive sa imong need, nga ni amang ko nga always prepared for you. Unya, kadakuan nga damage tungod lang atong imong pagpanglaba nga ikaw gyud gusto. Hala, tupad-tupari sa na dito aron makaingon siya nga kaligo sa day kay humot man kay kang piot-piot. Amo na maka isa time sa maligo ko pero manglaba na lang sa ko. Sige, waton lang tikaon niya kay murag di sad masingong imong baho da. Pananglitan bilyonaryo ka. Unya naay mukihan nimo niya ang silot sa kiha kamatayon. Kung makonbikto ka, nya bilyonaryo ka, nya tinuod sa jud kang sadaan. Ang saman, mugamit kag kwarta para subornohan ang husgado o sa imong kaugalingong kabubuton magpakonbikto ka aron patyon. Pero tinuod kang sadaan pero bilyonaryo ka, pwede nimo nang bayaran tanan diya. Ayan saman, huwag ka mo ipahukmon. Pero bantay ang silot kung magpakonbikto ka, patyon ka. Saan? Mugamit ka sa imong kwarta o magpakonbikto? Oy, tubag. Niya, daghan kag kapit, mga huwis, tanan, abot pa Supreme Court, imo ng mga suod. Pero sadaan ka, niya nang maong kaso. Ngayon saman, magpakonbikto o gamit sa kwarta o gahom. Kinsa dinhi ang magpakonbikto? Sige. Naitulo. Ambot di ba ka na sila bakako, no? Kinsa dinhi ang mogamit yun sa iyang kaugalingong gahom o kwarta aron di makonbikto. Wa masan mo kwarta nga masan tuga-tuga sa mo isa-isa mura sa mong naay kwarta. Kon kay ba katingalahan kayo nga si Kristo niingon siya magpakamatay ko sa kaugalingon kong kabubuton na ako'y gahom sa paglikay sa kamatayon na agani ko'y gahom sa pagbawi o kinabuhi o paghatag niini. Pero sa kaugalingon kong kabubuton, magpakamatay ko para ninyo. Naaba siya isa? Wa. Kita nga mga sadaan, maoy iyang pakamatyan. Bisan unta, dili siya angayan nga patyon. Mo desisyon siya, giwagtang niyang iyang gahom. Wa siya musukol. Kaya nagpakamatay siya para natong mga buangon. Ug mao ni nakapahimo niyang maayong magbalantay. Nga hangtod karon, maayo siyang magbalantay. Unya kitang tanan nga musupak niya, pulos ta mga buangon nga karnero. Nagpakamatay na gani siya para nato, magsigi pagintag supak-supak niya. Ganahan kang musupak anang tao nga anda magpakamatay nimo. Di oy, musukli yung kag purti nagitingali ni mong yawan una, yawa na yung ikastanan, nga imo pag yung sakiton, imo pag yung supakon, ang tao nga nagpakamatay na kay na para sa imong kaayuhan. Buangon na yung ikastanan, purti na gini mong yawa. Nakaroon ang pangutana, andam batang mosunod sa atong maayong magbalantay. Kinsa dinhi ang dili mosunod, tasa kamot. Ay, masunod yun ko na mo. Ay, istoryahe. Si San Vicente Ferrer, nakasunod. Si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz,
Tanan mga santo, San Roque, San Isidro Labrador, nakasunod sila. Giyon sa Manila pagsunod, si Kristo, matod pa ni Kristo dire, ang akong mga karnero nakaila sa akong tingog ug mosunod sa akong tingog. Giyon sa pagsunod sa mga santos, ang pagsunod sa sugo ni Hesus. Unsa may sugo ni Hesus? Nga maliwat ta niya, nga mahiusa ta niya. Ya sa unsang paagi, puy-an ang iyang kinabuhi. Mo ginayuna. Tanawa si San Pedro sa unang pagbasa, mipuyo sa kinabuhi ni Hesus. Si Hesus nagpuyo sa diha niya. Porting daghanang milagro iyang nahimo. Ingnan ko niya si Kuan, katuba mga leader ba? Nangutana mo namo, giunsa namo pagpalakaw kining bakol? Ang gahom sa ngalan ni Hesus nga niya namo, maoy nakapalakaw ani. Kadtong Hesus nga inyong gilansang sa krus. Siya ra gyud ang makaluwas. Ang iya lang ngalan mao ra gyud bugtong makaluwas nato. Pasabot og papuy-on nato ang ngalan ni Hesus, ang pulong ni Hesus, luwas dayon ta. May kamoron, nagpuyo si Jesus diyan ninyo. Di ko no, lingi ako na imong tupad. Pangutan na si Jesus ni mo. May bigyan na mo tubag, ang demonyo na inaan niya. Di ko no, lingi ba imong tupad ba? Na si Jesus ni mo. Oy, mga choir, ina na inyong tupad. Na si Jesus ni mo. Basig, maila mo diya mo kanta-kanta, yawa dito inaan ninyo. Inga, Isos pa der, liwat ra ko nimo. Sa Kristan mo niyo na. Yung sa Kristan kanang parian, maila na misa-misa. Yawa na dia, suluos lang pangasaba. Na, depende lagi na. Nakaroon, unsa may kinaiya sa atong maayong magbalantay. Ang una gyud niyang kinaiya mao kini, andam magpakamatay para sa iyang gibantayan, para sa iyang karnero. Andam magpakamatay. Kamong mga ginikanan, kamong may nagbantay sa inyong anak, andam ba mong magpakamatay para nila? Tubag. Kusga. Di ninyo sila kasaban. Di ninyo sila latuson. Di ninyo kusion. Dili ninyo siya gyaw-yaw. Inyo ganining buhaton, wa na mo magpakamatay, gipatay na ninyong inyong anak. Psychologically, physically, emotionally, and even sometimes spiritually. Kung ikaw ginikanan, nagmahal ka sa imong anak, makaako ba ka nga magbisyo ka, maghimo kag sugal, unsa pa diyang mga bisyos kalibutan? Makaako ka pag bisyo, patay ginang anak nimo. Nganoen, matakdan man na sa imong bisyo, tuo kag di na matakdan, takod man ng virus sa COVID, kana pa bang sala. Mo takod gyud na. Ako bitaw, iubos kay kustanan, pero di lang nako isulti ninyo. Suod kay sa akong kinabuhi. Porti na kong tabang unta. Sus, nahibawa na sa nako karon. Kay siya na disgrasya maglalaki. Ang iya sa taong anak, na disgrasya na sa lalaki. Ya, porti na kong tabang untang matulid. Pero saan man, lingo-lingo lang. Saan man gini, takod man gini. Kay wa man say effort nga gibuhat pagbiya sa sala. Kamong mga ginikanan, magbisyo mo, tanawan ang inyong mga anak. Igo ginas inyong bisyo ba? O ikaw maoy culprit ni ana, ginikanana ka. Imong anak magsigig suyop, bunga na sa imong pagpasagad. Imong anak ngadto, dados mga adik, bunga na nimo. Kay wa ka magpakamatay para sa imong anak. Ug unsa may pagpakamatay, make your presence available in their lives. Presence. Sunod dayon, let your love be felt by them. Ang imong gugma mabati unta nila. Dili ang imong sigilang singhag. Kanang kwarta di man na makatabang. Ug way gugma. Mo na gugma versus kwarta. Pagpili asa ka.
Ang kasagaran na ba karon busy kay sa pangwarta kay ihatag sa anak, pero wa gyud gugmang gihatag sa anak, singhag, absence. Muna mga anak sad hala lakwat sa sad, di may kwarta hala, kuyog ta, asa man, camping ta. Kinsa may mong kuyog siya, ang ako. Dream boy. Ato day nga to, magtenten dayon nga to sa Tumoy's Bukid, kay ato kuno mga to, kay overlooking. Yan kisay kuyog dito suod sa tent. Iyang uyab. Paris-paris. Nga to, magtenten sila dito. Yan sa may buhaton suod sa tent. Mga to, kangahang. Kanya ini ka to. Ay, tabot to. Ambot ang pare o magato magtento kang madre, ambot to sa may tabo, no? Kanya, ang bukid. Kakahuyan ko na, daghang kanyang bitin. Sus, mga matang bitin. Labi na yung bitin nga banakot. Sus! Dali lagi ang makatitanos, burot doon na yun. O niya, sa imong anak, may sa imong duwas bitin. Murag si Adan, murag si Iba ba? May kay mo, amigo kanyang bitin. Ang nakatintal ba yan ni Iba? Bitin ba yan? Bantay mo diyang mga bitina. Awa na ha, maayong magbalantay, make yourself good shepherd sa imong mga anak. Importante kay na. Muna si St. Joseph, pahinungdan ginato, kay si St. Joseph o si Mama Mary, mga maayong magbalantay ni Jesus, muna si Jesus, nakatuman yun sa iyang misyon sa kalibutan, kay ni aman si Maria o si Jose nga nag-atiman nila. Kamong mga ginikanan, kamo gimayong magbalantay. Sunod ninyo, kaming mga pari, ayun lang ko ninyong tutuking lain kayo. Basta kaming mga pare, kinahanglan sang anda magpakamatay para ninyo. Dili kay mangwarta diha ninyo. Dili kay magpahimos ninyo. Pero ay lang mo kumpiyansa nako. Basig mo ingon mo, kanis father, okay ra gyud ni, harmless ni. So, kumpleto ginis arm. Di ni armless ha. Mo nang di sad ko harmless. Tinabangay ta. Kamo sad pagpakamatay sad mo para namong mga pari, ihug sa natanan yung kwartas kolekta. Kaya amo sa nang gamiton para ngadto sa mga kabos natong mga kaigsuonan. Porti mo sa inyong tihika. Ay, congratulations sa atong mga donors and benefactors. Porti yung maayuha, no? May kay sila. Good shepherd gid sila. Apil na mo anak tanan din eh. Pakpak. Yes. Ang wa mo pakpak, wa mo donate. Salamat kayo. Maayong magbalantay. Sunod nga kinaiya sa maayong magbalantay, himuon taniyang anak sa Dios. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, unsa gyud kadako ang gugmas Ginoo, gihimo taniyang anak sa Dios. Kanang inyo sa mga anak, kanang inyong tupad, himuasan ng anak sa Dios, dili anak sa demonyo. Beka mo mga giutangan, unsaon ninyo paghimo nga anak sa Dios ang nangutang ninyo, ayaw paningil. Aron makaingon sila, ay, ka-Diyos nun, ani akong giutangan. Nana, mahimo man ang anak sa demonyo kung imo nang paninglon kay magsige mo na pisti ng animal sige paningil ba lisod ta dire diyan tag paningil siya nung perting datua mo ni magsige ko na to unsa ko interes na akong gibayad niya perti na nang dako ay animal magsige na kaniya wa na perti na nang yawa ayaw paninglaw basta Dios nun gana. Kamong mga bana unsaon man ninyo paghimo sa iyong asawa nga anak sa Dios, ay mo pagsigig lingi anang silingan, ay mo pagsigig text, diha tutok anang imong asawa, bihala nagluod na kay nagnaw, lado ka. Makaingon gina imong asawa, kanakong bana, anak ginas Ginoo, gihimo jud kong Dios noon anang buang-buang dako sa una, mga animal magana, karon porti na gyud niya kabuutan. Makakita Ginoo kung sige mong tutok anang silingan, siging text, labi na gyud magsikreto mo kita-kita, yawaan ginang asawa nimo. Kamu sa mga asawa, unsaon sa ninyo paghimo sa inyong bana nga anak sa Dios? Ayaw sige yaw-yaw. Ayaw sige paningil og diin siya hain iyang sweldo. Antusa ang iyang kabuang.
Nya ingna lang gina siya maging sino ka man. Ana, mamahalin kita. At tanawa, di ba ka na imong bana, makaimong gina, kanang asawa na ko, portigid ka Diyos nun. Ahantod gid siya, mahimo gina siyang anak sa Dios. Sa ato pa, suod sa Dios, nahiusa sa Dios. Mangyapon mo mooyon. O kung ato ning buhaton, mahimo gid kang mga maayong magbalantay. So duha lang kabuk requirements. Unsa toy una? Magpakamatay. Sunod, himuo nato ang atong isig katao nga anak sa Dios, pinaagi sa atong paghigugma o mga buhat ngadto nila. Tistingin na ninyo. Usa lang kasimana karon, suway na ninyo. Di ba dako kay nagkausaban, daghang milagro ang mahitabo sa inyong kinabuhi. Si Pedro, pirmi gid ni siyang makatiming sa sakto nga pagtubag ngadto ni Kristo. Mao na nga nahimo siyang Santo Papa, unang Santo Papa sa atong simbahan. Dili tungod kay bright kay ni Pedro, wa man sad ni siya grado, mananagat ra man ni siya, gipili lang gyud siya sa amahan o gitagaan sa kinini ang unang mga kahibalo. Mo nang pirmi gid siyang makaigo. Niadtong niingon si Jesus, kinsa man ko para sa mga tao. Awagi nakatubag siya ra sad niingon, ikaw mao ang anak sa Dios. Nahimo dayon siyang Santo Papa. Karon sad gipangutana na sad ni Jesus, unsa man mo? Mubiya mo nako. Kaya wa naman, namiya naman ang tanan. Wa na may nagpabilin. Ang kadto naman lang 12. Bunga sa tingalis kaikog ba? Sila may sige kuyog-kuyog. Ningon, si Pedro na siya nakatiming. Asa man may paingon, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing dayon. Sakto ba ang iyang deklarasyon? Sakto dili. Nganong nakaingon mamong sakto? Mo naron. Wasa na klaro inyong pagtubag. Basig way klaro. Naproybahan kini dili ani adtong panahon na. Kung dili sa dihang namatay na og nabanhaw si Kristo. Ngano man tungod kay sa unang pagbasa ginamit ang mga pulong ni Kristo, ang nabuhat ni San Pedro mura sa buhat ni Kristo. Mura bag si Kristo kanunay buhi diha niya tungod kay ang pulong ni Kristo mao iyang gamit. Di ba si Kristo moingon man dito sa bakol sa una, tindog. Nya karon sad moingon sa San Pedro sa ngalan ni Hesus, tindog. Tindog sang bakol. Sa una sad dihay namatay giingnan ni Kristo, talita kum. Talita tabita. Talita kum. Ato pa bangon. Inday, bangon. Karon sad si Pedro sad, si Dorcas, iya sang giingnan, bangon. Bangon sad ang minatay. Kamo kuno ingna kuno nang imong tupad. Ingna mamatay ka. Musunod na. Alwa mo sa moingos Kristo, mamatay ka, mabuhi man. So di na pwede. Mao na nga kung kita gani ang ato na ganing pangandoyon, ang kadautan na sa atong isig katao, awa na dili na pulong sa Ginoo, pulong na demonyo. Na siya. Niya karon kay mituo man man kata nga si Kristo pulong nga naghatag og kinabuhi. Kumusta man ang inyong pagsunod sa pulong sa Ginoo? Buhi ba o patay? Kanang giingon ni Kristo nga ihatag ang halin sa imong baligya ngadto sa mga kabos, buhi na o patay? Sa imo rong kinabuhi. Kanang giingon ni Jesus nga pasaylua og kapito ang nakasaha nimo. Unsa man na? Buhi ng pulungan dihas nimo ron o patay? Maayo. Kanang giingon ni Jesus nga kung kamo magpahulam ay namog paningil og bayad, buhi na o patay? Maayo. Ay day kayo.
Kanang niingon si Jesus nga ayaw gyud mong pangangkon bisan unsa aning kalibutana. Didto noon mo pagtigom og bahandi sa langit. Saman, buhi na o patay. Wa na mo mangangkon sa inyong balay. Wa na mo mangangkon anang inyong yuta. Wa na mo mangangkon anang inyong kwarta. Oh, wa na tingog. Sila si San Pedro, wa na giangkon oy. Bisag asa, tanawa lang gud. Adto na mas hupi, adto naman sa bisag asa lang. Nya, unsaon pa man nimo pagmintin og imong balay nga bisag asa man ka ipadahas Ginoo. Si San Pablo sad mao sad tuyok tibuok. Lalawigan sa mga pagano, wa na siya'y balay, wa na siya giangkon nga balay, wa na gani sila'y pagkaon. Nya kamo, sige pa mong pangangkon. Oh, mao na. Ang pari, nangangkon sa kolekta. Oh, lain ra ba kayo mong tinanawan ako? Mao na, lagi, ang pulong sa Ginoo, kinabuhi. Pero, pwede natong patyon sa atong kinabuhi. Kay ilisa nato sa pulong sa tao. Karon ato naman yung giilisan. Ang tao karon magsige magpangandoy og kwarta. Mao naman ginagitudlo ros mga tao. Kwarta. Mo nang pasalamat lang pud nga naa pagyud mo. Nga wa mahigugmas kwarta. No? Sakto ko no? Di man mo ngano di man mo muuyon sa kung kamo ba salamat sa Ginoo nga naa pa mo nga wa gyud mahigugmas kwarta. Sakto ko dili. Mayo. Nya, kumusta man inyong paghog sa kolekta? Unsa may inyong ihog? Ang kinadak-an o ang kinagamyan? Kanabitang ato diyang ato mga sakramento dinhi, love offering man na. Ako kasabot jud kayo ko nga ang gipili gyud sa kadaghanan inig hatag ngatong sekretary mura na lang nagplakang guba ang labing dako sir, ang labing dako brad nga imong ikahatag mao nay dawaton dire ang ihatag ang labing gamay gyud. Ang ano may mo ko labing gamay kay gamay man kayong ihatag. Ang imposiblihan noon magtan-aw tas naong bang magpabunyag nya mohatag og sa gatos nya nindot kayo og sakyanan daw sa gatos ihatag kuan na sakto ka na nya inig uli igadto nimo balay og imong sundan gaasal ay didto nya kabinuhim sa to nila pader nya perti pag yung ino ana nya na mao na siya magpakasal hatag lago sa kalibo ana niya porting daghana giimbitar nga mga mutambong sa kasal mugastog tag 100,000 kapin daha sila mga hotel nganong kadto may imong gigastuag maayo nga diri sa simbahan nga mo'y nakapabalaan sa imong kinabuhi isip minyo di manong kamo hatag og kinadakan katong 100,000 mo ihatag diri ang 1,000 mo igastuha bitaw aron makita gis Ginoo nga mas importante ang sakramento para nimo kaysa kaon kay di adiri ang pulong sa Ginoo di adiri ang gaingon sukad karon kamo mahimo ng usa wa man to sila magsulti ana karon igbunyag karon gidawat ka na sa katilingbang Kristohanon anak ka na sa Dios pinaagi sa tubig ug sa espiritu di amo na diri gisulti gud tuwa din na dito gisulti des inyo nya dili day ka magpasalamat day maayo ang kana man kinagamyan imo itunol tungod lang kay love offering wa gid kay gugma diri ang imong gugma tuwa didto nya katurabang imong gipang-imbitar di gid to mutabang nimo og pananglitag maimpierno na kapadung musaway noon to nimo pananglitag makasaha ka oy libakon ra gyud kaadto nila di gid to mutabang ari diri o di ba pakumpisalon din kas pare wagtan din imong sala di ba
Wa man mo klaro nga suporta ning akong mga pahimangno. Lagi na siya. Importante kaayo nga makasabot ha. Unsa gyud pulong sa Ginoo? Si San Pedro, si San Pablo, kani si San Vicente Ferrer, gihimo man nilang buhi, pasabot gisunod man nila ang pulong sa Ginoo na pamatud-an gyud nga ang pulong sa Ginoo gahom og kinabuhi. Daghan kay silang milagro nga nahimo. Bisan gani si Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, bisag patay na sila, San Roque, patay na, sige lang yapong himog milagro. Kay nga naman, nangamatay sila nga naghimog yun sa pulong sa Ginoo nga buhi, diha silang kinabuhi. At istingin ni karon inig ulio, buhia ang pulong sa Ginoo. Labi na ginang pulong nga niingon, ayaw paghingag buang, tonto, kuanggol, way kapuslanan sa imong isig katao. Kana lang. Ayaw paghingan. In short, ayaw pamalikas. Sa atong English na, don't say bad words. Kana lang usa. Naa man ginas Bible, gisulti man gina ni Kristo nga ang maghingag buang siyang isig katao, mamiligro gyud ngadto sa impierno. Kana lang kuno bi, himo ako nang buhi, kitang tanan din agyud mamalikas. Kana lang usa. Masan? Agree? Nya kiningon masan si Kristo, kinsa tong masuko sa iyang isig katao, mabanlod gyapos impierno. Sige, atong punag ikaduha, di na mamalikas, di na masuko. Kana lang usa. Okay na ninyo? Sagdilagdag kinabitay mo, ay lang usag kasuko. Di bitaw, ayaw sag pangabitay. Pero kana lang usang duha ba? Mola na yato yung klarohon. Ayaw pamalikas, ayaw kasuko. Agi, pugong tanahan, himoo na itong buhi ang pulong sa Ginoo. Basta lagi, daghanang milagro mahitabo siyang balay anak. Kanang imo mga anak, sige na nagduol nimo, kaya di naman ka masuko, dinas ka malikas. Ang sakristan, magsige nagduol sa pari. Karon, lihay mo kayong sakristan. Liktor gani, munas ginhawang agwanta. Pero din ani masuko, din asa ni mag awa man ko'y balikas no, di na ni masuko. Ang kaning gamisa ron, ay suod na kay ni. Pero may rasang dili kay sila mo suod kay kas kay gasto. Dagan kay tagpakanunon di bitaw. Okay ra nay kaon ana sa dagang donation. Pero ang ako lang ba nga di unta ta mupatay sa pulong sa Ginoo. Kay buhi ko na, kinabuhi ko na, atong buhion. Parebita ng liso, kanang liso, kinabuhi man ng liso, lisos mangga, lisos sabatong, lisos monggos, kinabuhi man na. Pero pwede na nato patyon, ato din ang dugmokon, mabuhi pa na, di na. Pero kinabuhi ginunta na, morosa na ang pulong sa Ginoo. Kinabuhi siya, ngaway katapusan, pero sa atong mismong kinabuhi, pwede na tong patyon, depende sa atong pagsunod niini. Si San Pedro niingon, asa man mi paingon, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi. Nya gisuportahan dayon na sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa toy atong tubag? Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Ang pulong sa Ginoo naghimog daghan kayong kaayuhan nato. Daghan gyud kaayo. Mo ning ato mga benefactors o donors nagbalik-balik na lang donate nato ilang testimonya, daghan gyud kay kog nadawat na kaayuhan, Father. Pero mo na ang atong ibalos unsa man, buhi gyud ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi.